Hello, hello. Bagong pagmata si Inday. Wa may amo. Maaning dugay ko magbata. Para ko pag nako sa kusina. So, mauni karon. Akong pakita sa inyo mauna akong sudanon. Yang mga ko pa sa ref unsa pa ako makita na mahimo na akong pagkaon karon nga kabuntagon o kana nagkuha ko ice unya kay maghimo ko coffee ice or ice coffee o gibalide ito nya syempre magkuha ko Nescafe and then coffee mate and then asukar pod para lami ang atong ice coffee. So maura to guys, bye bye.